Mga haon po ta mga bay. Ang atong sudan kay kuan. Yatay buwan o, sinug ba? Kunya. Sinabaw nga bangos, daraw. Daraw. Ikog sa bangos. Gisabaw. Para makahingop sa tag sabaw sa isda ba? Aha. Ato ni paspasag higop punda sinit pa. Para mainitan ni atong yan bitaw. Ato buhugan. Para lami kaya itong kaon. Lami asa itong kaon niya naibuan ng sinugbaw. Kuha ni siya. Usa. Duha. Tunga. Duhag tunga. Nya, usa ka buhok. Usa ka buhok. Bangos ng sinugba. Aw. Tinuwa di ay. Nga atong luto kay humay. Bagong nilungag, humay atong luto, di ba? Gamiya Nya buwan. Di ba? Libre na. Ay importante hindi ta gutomon. Hindi ta mampas mo. Igupan tong sabaw. Agoy. Busog yapon. Mga pinubre nga sudan. Lami man pod. Buwan. Lami kayo ang sa mo sa naisabaw nga nasa buwan ng sinugba. Kita na po nato. Tambo kayo. Buwan na po. Namin kayo mukha mo. Sana kayo parat ba? Nga, higo po na po natong sabaw. O diba? Ganya kaya itong taon, basta na tayo buwad. Balag na kayo, balag utang tayo sudan. Basta importante, na buwad nga sulugba. Og dili gani pinirito nga buwad.